Hi guys! Welcome back to our channel. Kini inyong buhala na in Australia. Mag-walking ta karon, but before that, kujogi mi sa amo ang house inspection today. What kind of stuff is that? It's a party in the USA. Yeah, it's a party in the USA. Ako nang na-mention before guys nga mamalhin mi og puy-anan anja moagi pa ka og process guys usa ka maka-apply og balay. So, ang first step usually is magpabook ka og inspection. Inspection meaning ana adtuon ninyo ang imuhang prospect house anja i-check nimo anja naapay real estate agent nga mo facilitate during sa inspection. So today naami tulo ka house property nga amo i-inspect karong adlaw. So ubani mi ninyo guys anja atang tan-awon. And then after sa inspection, kung ganahan mo or ganahan mi, pwede na dayon ta mag-fill up og application form sa online rasad. Actually, di na ko kahinumdum kung ikapila na ni nga balay na mo nga for inspection, mga more than 5 naman siguro. Anja so far wala pa mi na success sa among application kay grabe ang competition din guys sa mga rent houses. So far wala mi napili sa amo ang mga previous applications. Anja medyo maka-worry gamay kay mag-end man ang among contact din sa apartment by November, but anyway, let's stay positive lang gihapon guys. Anja mao ni ang reality nganhi sa Australia guys about renting. But anyway, ato tapadong sa Bar Scrub, dapit din dapita sa Bentley. Medyo distansya na jud ni siya sa amo ang gistayhan karon nganhi sa Broad Beach, around 45 minutes or an hour naman siguro guys. But wala na gid mi choice gud mamili og duol-duol kay mas mahal man og duol-duol nga mga properties, especially og balay. So namili mi og distansya na laman, at least maka-afford ra gihapon mi. Kay ang bayad ngan sa rent guys is weekly man, so maong naning kamot rapod mi nga makakita og affordable rapod namo nga makabayad mi per week. Anyway, hapit na ta moabot guys, nindot sad siya nga ri nga area kay medyo peaceful. Anja ladyo na jud siya sa mga dagko nga building. Anja lagmi pud kaadyo mga bahay nga ni guys, hapsay pud kaadyo pagkahimo. So first house ni si Jack karong adlaw nga mong inspection siya. After ani mo ngadto na pud mi si kaduhang balay, then the third house na pud guys. So ata laman dalian gamay kay kanang same time among inspection guys. So mao ni si Jack agbay guys nga to ang i-inspect, nindot ra ba pud. Anja nanad na ta mao ni ijang sud, ijahang bedroom, diyan na ay kanang walk-in wardrobe. Lang may ilahang mga bahay nga ni guys kanang planado jud bitaw, diyan na ay bathtub, na ay shower, anja murag 2 or 3 rooms man siguro ni, anja na ay car park. So mao to ag first house, anja reach na ta sa second house kay same time mangud ni sila ang inspection. Mao ni ang area sa second house, lami pud guys kay overlooking. So unja mao ni ag kanang backyard sa second house, overlooking. Ganahan ko kay makakita ka sa adlaw ba. Pero fingers crossed nga maka-apply ta kay daghan na ba pud mi nang apply. Anja same na siya og kanang mao day nagawas guys. Anja ning diretso na dadun ta sa third house. Mao ni ang third house guys. Anja mao-maoro din sila pag puro masasud man. Anja human mao ni ang ijahang sud, mao ni backyard. Ang kani si Jada pinog kalsada, murag saba ag mga manglabay nga mga sakinan. But anyway, wa na mi choice, di na mi magpili. At least basta maka-apply laman mi. Maonig sud gihapon ni Jama, maoro jud sila sud guys sa first ug second ug third nga balay. Wa ka jud koy daghang video kay kanang naa pa may nagpudyo ang uban, anja grabe ka adyo ang ilang privacy nga ri. So di lamang pud ta magpalabi og take og mga videos. Anyway, si Chaminda nag-apply na si Ja. Amo dadadyong gi submit among application, anja fingers crossed nga makuha mi puhon og kaluy-an. So mao to guys amo ang adventure today. Nahumanag amo ang house inspection karong adlaw, tulo ka balay. Actually
Di na ko kay numdum og pila na kabalay ang amo ang gi-applyan. But so far wala pa mi na-approve. So i-appeal mi sa inyong pag-ampo nga unta maka-apply na mi po og balay kay amo ang end ra ba sa contract sa apartment karon is until November. So majunta og makakita na mi kay arong makasugod-sugod na mi og balhin, makapack na mi, anja di pud mi ma-homeless no after sa November og asa mi matop. But anyway, stay positive lang gihapon and kanang laban lang gihapon. Nagminghoy in taon nihang bana kay kinahanglan na jud lagi daw mi mamalhin and na-stress na si Jagamay. But anyway, everything has a reason. But yep, laban lang gihapon. Anyway, salamat guys sa injohang pagtanaw ug suporta sa amo ang channel. Hopefully mag-uban-uban ta next time nga vlog na sad og ato ang next adventure buhod. See you. Stay positive, love. I try to. Bye guys, kay nagbiyahe na mi pauli. Amping tanan.